May buntag manong. Hoy, Ton, maayong nisayo ka. Lagi. Kinsa ning imong kuyog? Ah, si Miling di ay. May buntag no. Maayong buntag. Oh, kaila ko. Kaila ko si imong inahan. Kumusta ang imong inahan, day? Naayo man. Wa ka to mangita nimo. Ton, una ko. Sige, Ton, unya ha. unya na lang. Unya na pod. Ikaw, gyud, Ton. Ayaw pag-ingon, ana. Kinahanglang respetaran nato ning kampanaryo, ha? Sagrado baya ning lugar. Nasayod ko nga daghang gidili aning lugar. Gidili ang pagdag ilimnon, gidili ang pagduwa-duwa, ug ang kanang imong gibuhat karon. Dili na siya mahitabo og usab, ha? Di na lagi mo Dili usab, ta mo manong. abuso. Kay wa ra bay laing gisaligan ang mga pari nga mubagting anang mga kampana. Na, kung masakpan tas mga pari sa atong mga binuhatan nga ingon ana, tingali di na hinuon ta mahatagan sa maong obligasyon. Gikan para ba ni sa atong mga katigulangan. Sugod ugma, ikaw na'y mupuli nako. Isipa nga usa ka dakong responsibilidad ning pagda isip usa ka kampanero. Ato kining kampana. Mao nga sugod karon, kinahanglang sayo ka mo mata. Kaya alas 6 pa lang, kinahanglan patingugon naman na. Naay usahay. Sayo ka maniud to, kaysa alas 12 patingugon sad na. Unya na pagyud ng dugay tang manihapon, no? Kay patingugon ba yana? Unya wa tay pahuway, way adlaw nga dili nato na patingugon, ha? Na, ikaw, nasayod naman ka kung unsaon pagtingog sa kampana, no? Depende sa okasyon. Okasyon sa mas kasal, og haya, baptismo og uban pa, no? Karon. Pero ayaw kabala ka. Karon, tudluan ti ka sa unsaon pagtingog sa kampana sa unang oras sa adlaw. Iniglasais, no? Kuptanan ni mugtarong pero palaylay kagamay kay kung dili mabungol man jud ka ani. No, niya pag-abot gyud sa saktong oras. Kini imong buhaton. Anselmo! Dong! Bantay ka. Daghang mga bata. Basig magtingon ka ng kampana. Patay. Init na ba kayo? Init mo lang. Si Jeremiah na pa may buhat. Dili sa tamagdula, oy. Bala, good. Di mahimo kitarang tulo. Lumpia makulong mahayang. Lumpia makulong mahayang. Ikay hago. Way minaro ay ha? Bitaw, walay lili ay. Asa man ta manago, oy? Dali, manago na ta. Diri ko ha. Pag-inay ka, mataga ka. Gusto ka? Ngayaw lang. Sige na. Namibiya na. Bata, nananago din he? Wala. Napa siya? Naapa. Gawas na, wala na siya. Salamat sa mo, ha? Kinsa yung pangalan? Si Agnes. Ngano kaya ni niya gihatag na ako?
Agnes. Agnes. Agnes, naunsa man ka? Nganong wala man kaniya ato sa kong despedida gabi? Wala na ko'y mahimo. Nganong mo adto pa man ko? Kinsay ningon nga wa kay mahimo? Manghawa to na. Kuyog tabisan asa. Anselmo. Magtingan ng kampana, kausa. Kausa ng jud para na ako. Magpabilin ko diri nimo. Dili pa karon ang sakto nga oras. Oh, asa man ka? Ari, nasa ko'y kuwan silong. Ari, paulay sa kakadiyot. Uy, may hapon ninyo diya. May ngapon sad May diha. hapon sa diha, Brad. Piyong ras ako diri kadiyot, ha? Okay ra, Brad. Brad, kaila ka nang minatay nga misahan karong alas 3? Taga-poblasyon na siya. Kana bitong may dakong bahay diya. Anad man ko nga diri mo pahuway basta hapon. Mayo, sugot ro man ka mo. Okay lang. Kadiyot rugod kayo, salamat. Basta mag-istorya mi, madisturbo Ay, ka. way kaso na. Ay, ang anak bitaw na ni Ma'am Estrella. Dito manggod na sa syudad nag-star mo nang wata kailaan na niya. Usam day na matyan, ana. Sakit kuno sa kasing-kasing.
By Serge, may Hoy. ngudto diha. May pod. Unsa may ato? Napay atong tuba diha. Suswa na lagi bay. Kay nahurot man dito sa kuan, namatyan. Mo ba? Sagdi lang bay. Napamay usa ka punuan ako nga wa makuha. Kuhaan ta lang ka. Na, sige. Bay, diara bay. Uy, ay, salamat kayo. Oh, ay palabi bay ha. Ay, dili. Sakto rin kayo ni. Salamat kay By Serge ha. Oh, sige. Hinahinay bay. Nalipay ko nga naa ka. Dugay ang panahon nga... Giningaw ko sa mga kampana. Ang kampana nga bungol, ang kampana nga lanog,
ug labi na ang kampana, ngawa na mo tingog. Mutingog man nagpatingugon. Wala lang hatagig higayon aron mutingog. Sayang, ganahan unta ko nga makadungog sa iyang tingog. Layo na siguro kag naabtan. Layo pero dili ingon ana ka layo. Kay madunggan mangyapon nako ang tingog sa imong kampana. Ang atong kampana, Agnes. Atong kampana. Magsige ba yagsud sa akong huna-huna kung unsa ka kung nikuyog ko nimo? Ayaw pagsulti ni Ana Anselmo. Walay laing makabagting sa kampana pareho kanimo. Tinaw og tingog og sakto sa oras. Ay. Nagsakit na ning akong mga tuhod sa siging saka-saka ng kampanaryo. Karon ang katapusang adlaw nako isip kampanero. Ugma, mausab na ang akong kinabuhi. Mas hilom na. Nalipay ko para nimo, Anselmo. Anselmo, oras na alang sa imong katapusang bagting. Bagtinga kini, alang ka nako. Adios.